Usa ka lalaki na tigbasan sa usa ka babae sa Cagayan de Oro City. Kung ano, atong siren sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yastek natigbasan ang maong lalaki human nga nagduwa kini sa iyang kinatawo at tubangan sa iyang silingang babae. Nakakustodiya karon sa Police Station 2 Kugon sa Cagayan de Oro City kining si alias Gina. Human iyang gitigbas ang silingang si Arnolfo Damo tungod nag-masturbate kuno kini sa iyang atubangan gawas sa iyang panimalay sa Barangay Indahag. Sumala ni Gina, dugay na kunong naibog kaniya si Arnolfo ug makapilang higayon na kuno. Ginahimo ni ini ang maong pagbinastos sa iyang atubangan. Nahimo lamang niya ang pagtigbas kagabi tungod human nagbinastos. Gibato kuno ni Arnolfo ang balay ni ini ug misulay pa og sulod sa iyang panimalay. Hinungdan nga iyang natigbasan sa ulo. Murag aksyon nga kastahan kanya pero dili siya ka ako sa ako kay nagpajama ko nya wala na koy bra. Wala na koy nakabra na lang ko wala na koy teaser. Lubuson unta kaniya. Gabi Mo naman na iyang mo nang galikay ko anak niya kay bastos lagi. Sa pagresponde sa otoridad, nagkadugo na ang ulo sa biktima o gilapatan gilayon og first aid. Kasong attempted homicide ang posibleng atubangon ni Gina. Mamahimo sab kunong mag-countercharge si Gina kang Arnolfo og acts of lasciviousness tungod sa pagbinastos ni ini. Wala na gid na makaantos kaning usa ka babae nga pakirigan siya permanente diya sa atubangan. Mo tong nagresulta sa pagkuha siya sa usa ka sundang o iyang gitigbas. Tek, posibleng ma-release si alias Gina sa iyahang pagkapriso kung ugaling dili na mo pasaka og reklamo ang natigbasang si Arnolfo. Samtang dugang tambag sa otoridad labi na sa mga lalaki nga kung ugaling dili na gayud mapugnan ang tumang kahigwaos, dili kini ipaagi sa pagbinastos. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez.